Isip afirmatibo, katungdanan mo ang pagpamatuod, sumala sa tima. O balikon ko, Mr. Laig, ang imong tima nga obligado kang i-prove, pamatud-an nga ang Daniel 7:25, ang katumanan mao ang Romano Katoliko nga simbahan, sumala sa Biblia. Mr. Laig, kining Daniel 7:25, nahibalo ka ba nga ang subject matter dinhi base sa iyang gitawag nga entire preceding context? Nahibalo ka, yes or no? Yes, mo bitaw ako nag-afirmatibo kay nahibalo ko. Ang wa mahibalo katong negatibo. Kay ngano man negatibo man siya. Pero kay afirmatibo ko, nahibalo ako. Sunod pangutana. Kay mitubag ka man nga nahibalo ka sa iyang entire preceding context. Nahibalo ka ba nga ang subject matter sa Daniel 7:25, kining siya or he is singular pronoun? Nahibalo ka, yes or no? Nahibalo. Nahibalo gihapon ko. Mo bitaw ningon ko nga ang katumanan Romano Katoliko kay nahibalo ko ni ana nga ang inyong mga pangulo nagtugot sa pagmeeting nga ilisdan ang holiday. Gibalhin dito sa lain. Mo nang nahibalo gyud ko ana. Sunod pangutana. Kay mitugan ka man nga nahibalo di ay ka nga ang subject matter sa 7:25 sa Daniel is singular pronoun. Unsa may singular pronoun, Mr. Laig? Ang singular pronoun nagpasabot nagtumbok og usa ka tawo nga maoy katumanan or leader. Sa ato pa kung kinsa tong personal nga mag-usab sa kasuguan, siya subject nga siya katumanan sa Daniel 7:25. Ug kana naa sa Romano Katoliko. Sunod pangutana. Kay nahibalo ka man nga ang singular pronoun isa lang katao. Dayon sa imong tema, miingon ka nga ang katumanan mao ang Roman Catholic Church. Nahibalo ba ka nga kanang word nga ang orda sa imong tema is definite article? Nahibalo ka wala? Tubag. Balogya pong ko ana. Nganong nahimo na siyang Romano Katoliko ang katumanan? Kay dili mo na pwede nga kitang tanan mo desisyon usa ra gyud ka tawo ana. Mo bitong gimitingan kay dunay usa ka tawo nga nitindog nga gitawag the man of sin. Mao na nga nabilong lagi mo ni ana nga katumanan nga Romano Katoliko kay naa may ebidensya nga nausab gyud ang kasuguan 10 commandments itandis Biblia og inyong 10 commandments sa Romano Katoliko. Sunod pangutana. Mr. Moderator, wa pa niya matubag ang pangutana kung unsa ng da nga definite article. So gusto nako nga tubagon niya kay wa man niya matubag kung unsa ng definite article nga da sa iyang tema. Kay para makuha nato ba kung nagtug-ang ba sa tinuod ron kay mahikog man itaw-taod. So ipatubag, Mr. Moderator, objection. Papagumuman. Objection. Ako objection. Objection ako. Ipatubag tong Pagkamuman. naamagod sa iyang tema nga ang Roman Catholic mao ang. Oh. Kanang word manggod nga ang sa English da, that is definite article. So, nitubag ka nga nahibalo ka unsa ng definite article. Unsa lagi na. Mao man ang imong obligasyon nga tubagon. Unsa ng definite Objection, article. Mr. Moderator. Sige, objection granted. Unsay Yeah. objection? Ako objection, Mr. Moderator. Dili siya mo pagkapit og istorya. Kaya mo may makatrigger. No, nga magapos. Unsa na din ha. Sa magapos ni mo nga nagsibog og tubag. Ang magapos di katubag. Sige, sige. Ug unsa may itubag, di ka kagapos kay nitubag. Walang muuyon sa imong hunahuna. Kung tubagon ha. Sige, larga. Iyang gi-English ang da kuno. Unya nangutana siya ug unsa kunoy gipasabot ni ana. Ang akong tubag
Wa ta magdebate og ang og da. Ang atong gidebatihan ang katumanan sa Daniel 7:25 nga nag-usab sa kasuguan o nag-usab sa holy day. Wala tay problema duha. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection Miingon granted. siya nga wala daw sa tema ning akong pangutana. Kaklaro pamatud-an nga ang Daniel 7:25 ang katumanan maoang naa sa tema ang mo nang iyang obligasyon karon nga naamog na sa tema ning ang maghimo kanang tag proposisyon dapat nakasabot ta sa mga wordings nga atong gamiton kay masipyat ta karon sa atong debate. Counter objection. Ay sa wa pa ko mahuman. Sige. Ang imo lang obligasyon karon kay mitubag ka naman nga ang imong tema na ay ang so ang akong pangutana pasok sa tema. Naman din nga Counter objection. wa pa ko mahuman lagi, wa pa lagi ko mahuman. Nagpaibaw lang ko sa moderator. Okay. Oh. Naaman ni sa sulod sa tema imo mangugi siguro kana manggong definite article na. So unsa lagi ng definite article kay mitubag ka mang nahibaw ka para kining imong tema ba ato ning plansahon kung sakto ba ning imong proposisyon. Counter. Counter objection, larga. Ang tema kuno naa ang sa ato pa ang gusto nako nga emphasize ang tibuok nga tema. Wa ta magtimag ang kay daghang ang bis Biblia. Mo na nga Objection, Mr. Moderator. Diretso na lang ay sa Objection, Mr. Moderator, kay- Nag-object pa ko. Ang ako, Mr. Moderator, ang Mr. Moderator, meaning wag ba ako sa the mag-object. word nga da, kay naama ko sa tema, kay importante man sa debate ron kung nagsulti ba kag tinuod ning imong proposisyon, kay imo manggibutangan ang tema og maoang, meaning da, definite article. And what is definite article? Mo nang imong tubagon. Dayon may admit ka nga kini is singular noun. Meaning singular noun, isa lang ka tao ang gipasabot dinhi. Sige. Counter Imong objection. sige. Ang iyang pangutana dili categorical, Mr. Moderator. Dili siya makabuot sa akong tubag kay dili categorical. Ngano ni gamit kog ang tungod kay ang Roman Catholic Church, Iglesia Katolika, lahi ang ilang 10 commandments giusab na sa 10 Objection, Mr. commandments Moderator. Wa ako sa pangutana Biblia. na. Mr. Moderator, Kay- ako na lang i-withdraw nga pangutana kay useless man ako ni balik-balikon. Mo proceed ko sa lang question. Sige, Next question, next question. Lahi na ram Brad kay. Masangit ka diha. Kay miangkon ka man gayod nga ang subject matter sa Daniel 7:25 is singular pronoun. Mr. Laig, kay di man ta mo kawa sa tema, Oh. dinhi sa Daniel 7:25, nagdala mahog Bible no? Oh. Kinsa man dinhi ang singular noun sa singular pronoun nga imong giangkon. Sumala sa 7:25. Kinsa dinhi sumala sa mabasa kay ang atong topic magod, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, kinsa man ang singular noun sa singular pronoun nga imong giuyonan. Kinsa sumala sa Biblia sa atong mabasa? Matod pa nimo kinsa. Dili gyapon categorical ha. Dili gyapon categorical. Number 1, nagingon ko kaganiha nga subject ang tanan. Karong hapuna ang usagyod itugaan ang ginakong Objection, Mr. Moderator. Mutugan ako. Objection, Moderator. Okay. Nitubag na siya Ay, aswoter. nga kining City 25 singular noun Nganong inom nga mo-appeal ang uban. Singular noun means one person. Ang akong pangutana kanang singular pronoun nga imong giuyunan kinsa lagi ang singular noun ana sumala sa mabasa wa ko mangutana ng imong hunahuna sumala din sa mabasa ba Oh, gani. kay nagdala man kog Bible o na mabasa man ang atubag din kana kung nahibalo ka Hibalo lagi. nahibalo ba ka kinsa ang Hibalo singular lagi. nahibalo ba ka Usaw na ko pagpahibalo nimo nga mosapaw naman ka. lagi Oo. ang ako Mr. Moreto responsive Okay. dili ba nga magpaligoy-ligoy ta sa atong tubag Okay, tubag. Mr. Moderator, akong i-refresh akong pangutana.
Niangkon ka naman Oh. nga kining City 25 Oh. kining hidere Oh. singular pronoun. Mm. Karon kay singular pronoun mi uyon ka man ang singular noun din muuyon ka ba nga mauni ang hari nga nakapilde og tulo ka mga hari? Yes or no? No. Pero kanang haria og Santo Papa na mo yun ko. Kay mo may tema na to. Nag-ingon diri sa atong roles nga dili ta mo gawa sa tema. Kung kanang hari nga gitawag nimo og si Antiochus Epiphanes, kung Santo Papa na, mo yun ko. Kay mo may sa tema na to. Nya kay dili mo na Santo Papa, wa po na mag-usab sa holiday. Ha? Holiday, wa na mag-usab. Mo na nga, kundi ta mo biya sa tema, Romano Katoliko lagi. Kaya naman sa itong topiko. Ayaw na si Antiochus Epiphanes. Kaya wa na mag-usab sa holiday. Sumala din sa Daniel 7:25. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Oh. Absoluto ba kung dunay usa nga mag-usab sa balaod katumanan sa City 25 sa Daniel? Absoluto ba? Yes or no? Yes. Basta mag-usab ka. Igo gyud ka. Kaya wa man gibutang dinhi ang pangalan. Kaya nga man subject man tang tanan. Karon igo naman gani ka karon kay nisupa ka. Iyo, hi mangga di magka di magka hi mangga. Igo ka. Nga naman ang imong kasuguan lahi na. Ang kasuguan ang Sabado din ingon sa Biblia sa Exodo 20, lahi na sa inyo, Domingo na. Di, usa ka. Hi. Oh. Isa pa, sunod pangutana. Sunod pangutana. Oh. Kining Roman Catholic Church, unsa man uyon ka ba o supak nga kini collective noun? Collective noun yes or no? No. No. Oh. Nga no? Oh, ayaw magbuti. Nangatana gani ka na kumiyungkog no, baga naanag. O sige, may yung yes. Mga naanagabong ka. Nga naman, tao na singular, mga kigsunan, tungod kay subject tang tanan. Sama karon, daghan tang tapok, unya usa kang decision sa imong kaugalingon, nga usbon ang kasuguan, usa ka nga subject nga nituman sa Daniel 7:25 kay wa nganli dinhi nganong ningon magkog Romano Katoliko tungod kay ang inyong kasuguan lahi na sa kasuguan sa Exodo 20 unya lahi na pod kay ang holiday gi-change nga naman gi-transfer og laing adlaw laki sa may atong basangin lan na di ka mo gyud dan supak ka oh haom man na oh pakpak tantanan pakpak ta. Sunod pangutana. Wala? Matod nimo Oh. ang Roman Catholic Church dili collective noun. Gitubag na nimo ha? Yes. Katong imong pag-ingon nga ang Roman Catholic Church dili collective noun, nagsulti ka katong tinuod Brad o wala? Awa mo gyud kun kay affirmative, sulti mo gyud nagtinuod. Kanang affirmative ba? Kanang mga negative mo na magsultig ba ka? Kaya sige na negative. No, magsige na negative. Sabado ang adlay hulay. Dili. Kaya negative man. Kasuguan, maunitin ko man sa lahi gida mo. Kaya Domingo na. Mo na nga, nagtugaan yung kusinood mo na nga, kinasingkasing yun ako, Brother Paul Alima nga, makabig ka di as Ginoo. Kaya gipangga kas Ginoo. Oh. Gipangga kas Ginoo eh. Maabot rang panahon nga makaingon ka, totoo pa lang sinasabi ni Jerry. Oh, wala, mahal ka ng Panginoon. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Ang collective noun is refers to group of people. Ang singular noun is refers to one person. Asa man din ang haom sa City 25, collective noun or singular pronoun? Kanang duha. Primero, singular pa. Giuyunan mas tanan. Giuyunan sa tanan.
Unta mo supak mo. Dili na, Pop. Ganong kingunan na mananga sayo, lahi naman na sa Biblia. Niuyon mamong tanan. Di, nabilong na mo sa katumanan mga kaigsunan. Pero usaragyod ang nagdumala na naigsuon. Okay, time na. Sige, Naman ang salamat. atong 10 minutos nga sugat-sugat. Sa pangutana, panahon na karon sa affirmative. Brother Paul Alima, larga. Nakatawa ko na Negative, ako kaatbang. Kay may angkon siya nga ang City 25 is singular noun. Unsa may singular noun, Brad Zire, paminaw in taon para magkasabot ka. Singular noun is refers to one person. Dayon iya mang isuksok nga Roman Catholic ko nun eh. Ang Roman Catholic is collective noun man. Meaning, refers to group of people. Kung sa kanta pa ni makaigsuunan, naghimo si Mr. Laig og lyric sa musika nga wala mo bagay sa sonata. Di ang resulta yabag. Kung maminaw ini ang mga educated nga mga tao, ang iyang kanta perting yabaga. Ang iyang subject matter, singular pronoun. O nagpaila ko no siya nga nakasabot siya. Kung nakasabot siya nga, man siya nga, collective, pwede ni sa Katoliko, na ang Katoliko collective noun man. Samantalang ang tema, may biya siya sa tema. Klaro din nga this king will speak evil of God Most High, and He, walaing ng they. Kay kung Roman Catholic pa na, dapat collective noun. Because the Roman Catholic Church is collective noun, composed of she and he. So, nagpasabot nga sa Roman Catholic Church, kita rang laki ang naapil, ang mga babae luwas. Wag yun kasabot niya sa topiko. Mao nang gipangutanan nako sa kinaamagod na siyang tema. Miingon man ko siya, ang Katoliko maoang. Igamitan niya ang. What is the? The is definite article. Meaning, specific and particular only to the particular noun. Pero ang iya, gipanglampurnas man niyang tanan. Kung singular pronoun kami angkon ka naman, nahikog naman ka ganina. Di naman ka bakod, kung sa boxing pa di naman ka bakod. Standing rogue naman ni ron. Objection, Mr. Unsaon pa nimo? Objection, Mr. Moderator. Diso lang ta, Brad. Dahil lang ang kuhan kay, wag mo ko mamersonal sa imo. Diso lang. Ha? So, ayaw lang nahikog. Ayaw ikuhan sa boxing. Kaya di mo na boxing ato. Oh. Kamaturan man Ako lang isampol. Di, ayaw pag ikuhan. Diso ta. Professional magkaka. Ano mo yung nga na magka? Ako kung kumukuhan mo target ni mo. Oh, si larga. Padayon. Ayaw. So, ang pangutana, niangko naman siya nga singular pronoun. Unsa pa man ang iyang buhaton din aron isoksok ng Roman Catholic na collective noun. Wa na sa boxing pa wa ko magpersonal sa iya ba? Ang argumento ako gi-kumbati din nga ang iyang argumento murag standing rogue. Kinsa man nagihisgutan din nga singular noun. Kaklaro, basahon ako. This king, hari dili kings. Noon sa maning taon ng atong makaigsunan. Nakaklaro sa topic ko, City 25, gipangutana ko, nahibaw ka ba kinsa ang singular pronoun, kinsa ang singular noun, sa singular pronoun, nga he refers to one person? Nahibalo ko no siya. Dahil ang iyang kahibalo, Roman Catholic Church man. Kawa man mag-ingon din ng Roman Catholic Church, this king. Walaing ng these kings. Ang pawatakin sa man ng haria. Sino bumisunat manaton nung dito itugan? Kay kini mahitabo maguna sila nga nagsaksi ni og bakak sa ilang isig katao. Mauni ang makayod-yod sa imperno.
Kining magbasa-basa tag Bible nga mag kuntuon na ito ng naamang guna ni Brad Paul nga nag-usap sa balaod. Absoluto ba nga kung mag-usap og balaod isok-sok nimo katumanan din ni subad sa absoluto. Nan pangutana kung absoluto unsa man ang usa sa sugo sa Ginoo dinhi sa Genesis 17 kay absoluto man kahani. Ingon ang Ginoo 17:13 kinahanglan magpatuli ang matag usa kisa dag-ingon Dios unsa gisugo sa Dios nga magpatuli ang tanan unsa giingon ni Pablo dili Objection, Mr. Moderator. kinahanglan nga magpatuli pa siya dili Objection, Mr. mahinungdanon kung Okay. tinuli man siya o dili balaod sa Okay, Ginoo objection. ni Naa sa roles na to, subject matters na, Brad, di ta ka na ko badlongon, pero basig mapadong natag mapatuli ang tani. Na diyo, ayong Andre, nga topic question are not to be answer. A question and answer, question are based on subject matter only. Counter objection, Mr. Moderator. Ayaw sa og gamit og counter kanang objection tuli anong ay i-appeal sa man gamit. nimo ang sabat nga wa may diri sabat sa 725 Na naman dre, huli di. ha Na wa dre, man huli diha di. ang sabat Na dre, ingon huli di. din all laws Na kasuguan. Kanang tuli, wag na dre. Akadot lang ba? Paminaw sa Ayaw kibadlong talang kang nag-object ko. Ayaw pag kisi-kisi. Nganong mo ato naman kagtuli. Nangita na kas manunuli. Okay, rolling. Wala, Oh, option sorry eh. naman ito, ana. wa may specific ka balao din eh basahon na ko Mr. Na din na o nga. Ah, 725 ha Ang atong Ako, topic basahon. ko, naro. 725 Ah, break lang, mubasa break. sa ko Bible Be Mr. subject Moderator. only. Mas mo yun, i-grant lang sa O, kat sa isip pagtubag ha. Kat ka dyan, ha? City 25 sa Daniel. He will defy the Most High and wear down the saints with persecution and to try to change all laws. Ayaw ko ihikog da sa usalang kabalaod. All laws. Kanang circumcision. Balaod man na sa Ginoo. Pero sa may Ginoo San Pablo, dili na kinahanglan nga magpatuli. Karon, giusap man na ni San Pablo. Ato na pong himuon San Pablo katumanan nila sa Daniel 7:25. Kaya absoluto man. Ingon man ka, absoluto gyud tanan nga mag-usab. Sa ato pa, appeal si San Pablo na himong katumanan sa 7:25 kung dawato nato ng imo argumento, Brad Jerry. That is fallacy of equivocation. Dili kay nakabasa lang ka o sa lang ka word. Imo nang ihapak bisan kinsa pananglitan ang pulis, chief of police ko. Sugoon ta ka bro. Dakpan ning tawhana ang iyang description kulot og buhok, itom og tigulang. Nakita og tigulang, dito ni mong gidakop. Kay naa sa kayo nga, tiguang manggod kan bagka mong tiguang manggod. Kung ako pa pulis iputbulong taning tawhana polisa, di ba? Kining hari dinhi Brad Jerry, mao ni si Antiochus Epiphanes. Ang tanan gyud nga description haom gyud niya. Mabito tong pangutana ta ka nahibalo ka ba Brad Jerry sa entire preceding context. Dito ba ka mang nahibaw? Kung nahibalo ka, di nahibalo ka nga ang singular noun diha mo si Antiochus nakapildi man sa hari kisa may ang gipildi nga hari sa pagkalig-o na una Makabyo 1 16, 18, kama 20, kama 29 sa pagkalig-o na sa pagkahari ni Antioco iyang giatake si Hari Ptolomeo sa Ehipto unang hari ikaduhang hari sa tuig 143 miadto sab siya sa pagsulong sa kasundaluhan sa Jerusalem. Versikulo 20, duha ka tuig human niini si Antioco miadto na usab aron pagsulong sa Judea. Ang Judea is two divided kingdom. Sa City 25, sa City 24, kining hari dinhi nga nag-usab sa balaod nakapil dinig tulo ka hari. Karon kung Katoliko ni, kinsa man nga sa Katoliko nagipil din natong tulo ka hari. Ha? Dayon iyang gilutos ang katawan sa Ginoo tulo ka tuig ug iyang giusab ang balaod. Unsa may giusab ni Antiochus nga balaod? 41:43. Si Antioco nagpagkanaog usa ka kasuguan. Nakasuguan na. Last 2 minutes. Nang tanang mga nasod sa imperyo
kinahanglan mo biya sa ilang kaugalingong batasan ug daghan sa mga Israelita misunod ni ining kasuguana. Naghimo si Antiochus og balaod nga dili mong balaod sa Ginoo. So kining gisgutan din tanang description sa preceding context usa lang ang gisgutan din refers to singular pronoun. Ayaw idamay-damay itong uban badjere. Nga naman, makasala mo og pagsaksi, bakak sa iyong sigkatao. Kaluo yung tao ninyo, nga kami inyong minggi at itake, nga kami ang katumanan, hinumdume, nga ang City 25, dili collective noun na. Singular pronoun na. Then imo mga apil-apil diha, i-apil na to si San Pablo. Kaya San Pablo nag-usap sa sugo sa konsensya. Ingon na Ginoo, kinahanglan magpatuli ang tanan. Ingon pa San Pablo, dili na kinahanglan magpatuli. O giusap niyang balaod, isok-sok na po nato yung San Pablo, katumanan. Dili. That is fallacy of equivocation. Kinahanglan doon na tayo logic of distinction. Makahibalot ha, magtuon ta, kinsa ang reperado ini. Nahibalo mo? Kinsa mastermind ini nga interpretation? Si Ellen Goldwhite. Si Ellen Goldwhite ang ilang mastermind ini. Unsa man na si Ellen G. White, gipuno man na og bato sa ulo, maglabad man ang ulo ug magbasa. Nganong diha man nato isandig ang interpretasyon sa palang kasulatan, nganong dili man ta mo contextualize. Time na. Oras na. Di na pang daot, Mr. Laig, inyo ng libro ng tugan. Di, natipas na ka, Kung naay Brad. ng daot, Wa ka man kapon daot, pero natipas ka. Okay, panahon na sa sugat-sugat time. Direta sugat-sugat. 10 minutes. Sama, mong tanan na. Punta na. Okay. 10 minutes. Dili malalis nga atong topiko na ay Daniel 7:25. Tama o dili? Tama yun. Dayon, niangkon ka naman nga ang hidiha, is singular noun, refers to one person. And that person, Mr. Laig, si Antiochus Epiphanes. Ang tanang description sa preceding context sa Daniel, referado na tanan ni Antiochus. Kanang nag-usap sa laod, yang giusap. Kanang nagkapildig tulo ka hari, nakapildig sa tulo ka hari, yang gi-persecute ang katawhan sa Ginoo tulo ka tuig. Gi-persecute ni Antiochus ang katawhan sa Ginoo year 145 to 148 Anno Domini. Ang tanang description naatanan kang Antiochus. Kaya ang versikulo singular pronoun man, refers to one person only. Kasi imo pong gibutangan the definite article, which is wrong ang imong proposition. Time. Sunod pangutana. Kaya ang tema na may Daniel 7:25. Kung dili tamutipas sa tema, kinsa may katumanan? Si Antiochus Epiphanes. Sumala sa Biblia. Objection, Mr. Moderator. Sumala sa Biblia. Dili sumala sa imong tema ginamang sayop. Okay na, objection. Object ako. Sige. Ay, si na yun. Akong giklaro nga ang Daniel 7:25 na estima. Ako pangot na simple lang. Unsa may gisulti sa Daniel 7:25 nga naa sa tema. Unsa gisulti? Tubag. Ang gisulti sa imong timang ginama, Sa Daniel 7:25. wala ke. Oh. Ang 7:25, ang gisulti diha, Sama, this sama. king. And that king is Antiochus Epiphanes. Singular Objection, pronoun. Mr. Moderator. Okay. Dili kay Wala collective niya noun makuha. nga Roman Catholic Church. Okay, objection granted. Larga. Klaro gyud ang pangutana. Ang tema na Daniel 7:25. Unya, unsa may gisulti sa Daniel 7:25 nga naa sa tema. Tubag ka. Wa may Antiochus diya. Ang gisulti Unsa gisulti? sa imong timang ginama Oh. nga imong gibutang-butangan Unsay- ang Katoliko nga mo'y katumanan. Wa na sa Bible. Ang imong proposisyon pamatud-an nimo sumala sa Biblia pero ikasubo sa imong stand wa kay Biblia nakot. Ako na ako'y nakot Sunod. sa Bible na ang tanang description sa 7:25 sa iyang preceding context referado sa usa ka hari, singular
pronoun. O Okay, niangko na time. ka, nga Sunod, singular pronoun. pangutana. Usa kami na to. Sunod pangutana. Suuyon ka nga ang gingon sa Daniel 7:25 sa tema, ang Romano Katoliko ang gipasabot kung dili ta mubiya sa tema. Kaya naman sa tong roles. Subject to subject. Supa ko, kay nibiya ka sa tima. Ang imong afirmatibo ka. Bibiya ka sa tima. Objection, Ang Mr. atong Moderator. sabot sumala sa Biblia. Objection, Pero wa Mr. ka Moderator. naka-prove sumala sa Biblia. Sa imo na Objection, Mr. Okay, Moderator. objection granted. Larga, unsa objection? Ako na may himbiya noon nga nangutana ra mo ko sa tema. Ha? Wa akong bibiya. Ang pangutanan nako kay ako maginibiya kinsa may nagiskot og Antiochus Epiphanes. Naaba sa tema wala kubag. Ang Biblia nakingon. Dili pangutana Kay ang atong topic Ang- sumala sa Biblia. Hinumdumi Objection, ba Mr. dire? Moderator. Hinumdumi ang atong Oh, rolling, topic rolling, sumala sa rolling, Biblia. rolling. Sumala sa Rolling Biblia. na. Dili Oh. sumala sa iyang ingon. Rolling. Rolling. Oh. Out of topic question are not obliged to answer. Yes. Karon, Sumala mo sa Biblia, Mr. Moderator. Sumala mo sa Biblia. Wa man to sa Bible to kaya. balikon ako ang pangutana Mr. Moderator. Sige, plus. Balikon ako. Matod pa nimo, nitudlo ka sa ko, nitipas ka sa tema. Ang pangutana, si Antiochus Epiphanes nga hari, naaba sa tema wala? Tubag. Naa sa Biblia. Babasa. Sa tema ba? Okay. Wala sa tema Wala. nga imong gama. Wala sa tema. Kay sayop ng imong tema. Pangutana. Butang-butang. 1 minute. 1 minute. Huwag. Paghuwat ay panapaw. Ayop. Di malagit ang manapaw ha. Ang imong tema sayop. Imong gibutang-butangan ang Roman Catholic. Wa na sa Bible. Ikaw ang may violate sa tema. Kay ang atong tema sumala sa Biblia. Ikaw wa ka-prove. Ako naka-prove ko sa Biblia. Ang katumanan lagi ang singular pronoun. Okay. Nga ang singular Sunod, pronoun. pangutana. Okay, no. Referado Oras. na singular noun nga hari. Dili mga hari. Okay, naman ang Sun- oras. Sunod nga pangutana. Sunod pangutana, nasayod ka ba nga ang Daniel City nagsulti nga kining katumanan sa last day events? Nasayod ka wala? Tubag. Yes or no? Nasayod. Kaya ang pagtagna ni Daniel around 500 BC. Ang katumanan 140 BC. So meaning, milabay na ang almost 300 years. So naagad sa katapusan panahon ng katumanan, pagtuon lagi mo. Karon. Ay, sa paminaw. Sige na. Ayaw lagi mong salig sa inyong Ayaw hulong. propita. Ano yun? Kagibuno ang bato sa ulo. Nga maglabad iyang ulo pagbasa. Ah. Di na pang daot ha. Kay inyong libro nagtugan. Nga si Ellen Goldwhite, gibuno sa bato sa ulo, maglabad ang iyang ulo og basa. Kung mo Okay. ingon mo, Ah. kapandaot Nahuman na. ako sa Kamoy kabinet nakaos yung pander. Sunod pangutana. Naman sa kabinatol. Lain pangutana. Nasayod ka ba nga kanang man of sin? Mana siya. Man of sin. Walay man Sa of sawa sin pa kumuman. sa Daniel 7:25. Wa pa kumuman. Batayon. Kanang gingon sa Daniel 7:5 nga dunay man of sin. Nasayod ka ba nga mao nang papase? Sa Daniel 7:25, Oh, walay man of nasayod sin. ka na wala? Yes or no? Wa ko masayod ka. Wa. Wa na sa Bible. Eh! Wa na sa Bible. Kung na akong Sa basahon sa 7:25. Biblia. Kung na akong basahon sa Biblia nga naa sa Biblia. Sa 7:25. Karon nasayod na ka. Sa 7:25 wa na. 7:25 bitaw. Wa lagi na. Wala. Sige, may kay kagbasa. Wala na dinhes sa Bible Pwede para ba? presa na. Nga. Wala na sa formal correspondence. Basahon Paminaw, ako asa ha. paminasa? Basahon. Paminasa. Kaya ningo magkagwa. Basahon ako. I-qualify na ako ako tubag. Ano sa man siya? Ningo na siya Mr. Mr. Monitor. Wala. Akong basahon. Mr. Monitor, naa sa Basahon. qualification. Eh, pahaman sa check Ano sa man taon nito? Sige, napay kami ng minuto. Ah, wala. Napay, Ayaw pa. Napay gamay. Doon ay duha ka translation. Formal equivalence o dynamic equivalence. Sige na, ako ng basahon. Sa formal equivalence, di na mabasa ng sin of sin, as man of sin. Pero sa dynamic equivalence, pwede na mabasa. Okay. Kay makasasala mo Naman, kaya mo 1 usap sa minute, palaot sa Tol. Ginoo. Naman imong 1 minute. Proceed. Musugot ka ba nga akong basahon ang gingon sa Daniel 7:25 na ipapase? Musugot ka, dili? Yes or no? Dili ko mosugot kon formal dynamic equivalence. Kay sa formal equivalence, wa na. Ha? Pwede na nga naa sa dynamic equivalence. Pero ang kanang translation,
kauban man inyo mga protestante nga nangatake sa katoliko, natural ila ng butangan ug wa na sa original Hebrew scripture nga naay papasi diha. Kaya ang papasi nahitabo human na ang Bible. Ang naisok-sok pa na nimo ng papasi diha. Kasi 25. Okay. Ay sa wa pa ko human lagi. Sige na. Sige. Papa man, patay na pay kaming oras. Nga gamay gyud. That is fallacy of anachronism. Naa kay mabasa nga wa pa may Santo Papa diha sa Daniel. Ang Santo Papa ni exist naman dito sa first century. So fallacy of anachronism na imong argumento. Kung Okay, isok-sok naman na ang 1 nimo minute, imong oh. pagatarungan. Nga Naman ang 1 minute. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Mingon ka, nasa tong rules nga, tanang version dawaton. Oh. O niya, niyang utana ko nimo, musugot ka bang akong basahon yung kagdili? Nga nung di man ka musugot, na kay gitaguan? Aw naarago na sa imong basahon nimo. Ha, kay wa man tay challenge question. Basta ang gitubag nako nga kana is fallacy of anachronism na. Nganong imo mang isuwat ang usa ka pulong nga nag-exist na sa ulahing panahon. So mo nang tubag nato Brad Jerry. So Okay. sa duha ka translation, dynamic equivalence o formal correspondence, sa formal correspondence, di na mabasa. Pero sa dynamic equivalence, kagisok-sok na sa uban nga mga protestante, nga maura nyo hunahuna, nga nangatake sa katoliko, nga bisa nahibalo mo sa konteksto sa Daniel, inyo ginang paningkamutan. Nga naman, mauman ang inyong pagsaksig bakak sa inyong katao, o ang pagsaksig bakak, makapa-imperno. Mo nang, og di mo maminaw ining kamaturana, nga inyong gibutang-butangan ng Okay, katoliko, naman ang 1 minute. Nga tubag. Sunod pangutana. Musugot ka ba nga akong basahon, dayon ako dayong ipangutana? Musugot ka, dili? musugot. Okay, sagot. Basaha. Sugot man dayon. Moderator ato babasahon. Di, pa ka. Time. Okay. Oh, moderator Moderator mo basa. Oh, dire, Yan, basa. ano, basa. Kaya ang tanang translation, maputnot, sa nas Biblia, kaya wala man na yung texture gingon. Unsa nga verse? Unsa nga verse Unsa nga ko verse? bro? Yeah, verse putnot na siya diya sa Daniel dili. 7:25. Verse atong sabot. Daniel Daniel 7:25. Ay, ayaw paglingkong Brad Jerry. Oh, Daniel 7:25 ha. King James Version. Verse ha, verse. Atong hilingon. Daniel King James 7:25. Version. Oh. Verse sa Daniel 7:25. Okay, basahan. Ayaw mo ka pilapil. Sa mga nga, ipabasa na nato kay tanang version daw ato. Lagi. Daniel 7:25 ang verse. Daniel 7:25 ang verse ha. Putnot eh, mo putnot mga Oy, ganito, wa ka mo Okay. putot. Mr. Moderator. Ang mag-rolling sa tama. Mr. Moderator. Okay. Si Antioco, si Pepanes, dili Mr. Moderator, ang iyang pangutana mabasa sa Daniel 7:25. Kung gipangutana pa niya nga putnot, self-serving man na. Lumalinda inyo man na. Nagpasabot eh. Natura inyo man na. Nangutana Ano, isa na? dito. Inyo Isa. na. So Mr. Moderator, self-serving na. objection. Wa na sa Objection. Bible. Nangutana bitaw ko nga musugot ka bang akong basahon? Unsa tubag niya? O musugot. Unyag ako nang gibasa mo kisi-kisi. Sao na Counter nimo? Moderator. Okay. Counter objection. Objection. Ang akong pag-ingon nga imong basahon sa Daniel 7:25. Wa mao tong akong kay Daniel 7:25. Mao nang giingnan ta ka nga duha ka klaseng translation, dynamic equivalence o formal correspondence. Ang naa day sa imong utok, footnote, pastilan. But, ang imong Mr. Moderator. pangutana 7:25. Mao But, nay basaha, ayaw pangilad sa publiko. Wala, Kay inyo ng objection, Bible, Mr. self-serving Moderator. na. Okay na yung objection. Larga. Wala. Ayaw pagsultig pangilad, kay wa ta mangilad, kay basahon ra, Mr. Moderator. Nananghid bidag kong basahon. Nabi tayo marka rin Daniel 7:25 na o. Daniel 7:25. Unya, wa man ko mangilad. Nangutana ra kog pwede bang akong basahon. Nisugot man siya basahon. Mo na nga, sunod lang ko pangutana. Counter. Oh. Counter sa Mr. Sunod pangutana. Counter sa. Sunod pangutana. Ako sa i-clarify para makasabot ko na si Brad Jerry ba? Wa mo kun ang ako Objection, man Mr. giingon, Moderator. ang Ganun, akong tingog di giingon, kasabot. basahon Ayaw mo lagi sa lagi. Daniel 7:25. Carolso. Mao nang atong sabot. Oh. Ang imo ding hunahuna sa footnote man di ay sa ilang luma linda.
Pastilan, ayaw good in town, ilarang mga tao, bisa daig, o laig. Sunod pangutana. Sir Kay, Okay. mag-rolling sa takayot. Kaya Sige, Mr. Moderator. Okay, sunod pangutana. Painomdom ha. Ang atong painomdom, kanang friendly debate na. Gani. Friendly debate niya ha. Oh. So, ibalik na ito ganyan katong nindot ka ito ilang Brad John de la Peña ba? Gugma lang. Wala may madaw ka ni. So, gamay na kaya itong oras, nambilan na tag 2 minutes, padayon sa pangutana. Okay. Nakus gugma lang. May istorya pa kuno si Cesar Miano. Sige. So, nalakoy hangyo gamay. Basi nalimot ta sa giistorya sa usa sa atong leaderes ka kanina. Ang inyong leader, atong pare din ko bilib ko kayo nabuotan. Saktong iyang pimangno. Basig nalimot ta nga makit ang audience maghilom, maminaw kung mahimo mo pakpak lang. So, palihog, ayaw intawon nyo insultuha ang pahimangno sa Pangulo. Salamat. Okay, larga. Gamay na lang nabilin. Pangutana. Okay, pangutana. Kay matod pa nimo nga si Antiochus Epiphanes gayud ang gipasabot. Si Antiochus Epiphanes nagbalhin ba sa pagkabalaan ngadto sa Domingo? Tubag. Iyang giusab ang balaod. Objection, Mr. Moderator. Okay. Iyang giusab sa Wala balas. ko. Excuse me, nag-object pa ko. Nag-object pa, nag-object. Sige, larga. Specific akong pangutana. Kaya naaman din ni sa Daniel 7:25 nga, ang sa mga dire, change the holiday. Ang pangutana, Daniel na teksto, naakabay na basa diha sa Biblia, nga si Antiochus Epiphanes nagbalhin sa pagkabalaan sa Sabado nga tus Domingo. Yes or no? Categorical. Objection, Mr. Moderator. Objection granted, larga. Ang atong topic din dili ang pagbalhin sa Sabat. Dili ang pagbalhin sa Sabat. Kundili kinsa ng singular pronoun nga singular noun nga mo ang king. Si Antiochus Epiphanes iyang pahunong gani ang balaod. Mabasa na to. Unya si Antioco nagpakanaw sa kakasuguan nga ang tanang mga nasod sa imperyo kinahanglan mo biya sa ilang kaugalingong batasan. Ang tanang dili Hudiyo daghang may Israelita ang misunod ni ining kasuguana. Unsa ni nga sugo? Giusab niya ang batasan nga ilang gibansay sa ilang pagkahudiyo. Giusab niya ang sugo diha sa paghalad sa sunugonon sa templo. So na iyang gipang-usap. Counter objection, Mr. Moderator. Sumala sa mabasa sa balang kasulatan. Ikaw pag yun ang kabasa sa Biblia. Okay. Ang Roman Counter Catholic objection, Church Mr. Katumanan. Moderator. Kinay counter objection. Go ahead. Wa man tay problema ng pag-usap. Na ako nangutana lang ko. Kini si Antiochus Epiphanes, kaya ingo man dire change the holiday. Iyang gi-change ang holiday. Gibalhin ngadto sa laing adlaw kay gi-change naman. Pangutana, si Antiochus Epiphanes nagbalhin ba sa adlaw nga balaan Sabado ngadto sa Domingo? Nagbalhin, yes or no? Out of topic. Ah! Kay wala na sa City 25 nga pag-usab sa Sabat. Ang giingon din ha, sumala sa atong gibasa. Klaro ba ya ha? Wa di kakadungog sa akong gibasa ganina nga ang tanan nga balaod lakip na ang mga festivals. So One di minute na lang, one wala minute, mag-ingon ng City Objection, Mr. 25. Moderator. Ayaw og biya sa Tima Mr. Laig. Objection. Ayaw Okay. pagbiya sa City 25 kay wala sa City Objection, sir. 25 Mag-object. kapag Okay, usap 1 minute sa Sabado lang, at sa one Domingo. minute. Na ay categorical, nagtangag og categorical wala niya tubag ka. Kay ni-object man ko. Yes or no. Lagi, ang imong tubag, imong gipagi object. Pero, ang ako lang nga moderator, tubago niya ang categorical, aya niya i-emphasize. Malikon ako. I-stop sang kuhan ha. Kay balik pa man eh. Dinhi sa Daniel 7:25, change the time and holidays. Adlaw nga balaan gi-change. Pangutana, si Epiphanes
si Antiochos Epifanes nagbalhin ba sa pagabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo? Yes or no? Yes. Basahon Yes. ako ha. Basahon ako. Yes. Okay. Nagsugo siya sa dili paghalad sa halad nga sunugonon, sa mga halad nga uhay, o sa mga halad sa sa templo. Nagsugo kanila nga dili na isipon ang adlaw ipapahulay. O ang mga kasaulugan, himuon na lang nga ordinaryo nga mga buhat sa adlaw. Iyang giusab. Kay ngano, ang holidays nga holy sa Ginoo, iyang giusab nga dili na holy. Objection, Mr. Wala sa Moderator. City 25 nga usbon sa objection, Sabado objection. ato sa Okay. Domingo. Nabasa nato nga iyang giusab ang pagkabalaan Okay. nga dili na maong balaan nga adlaw. Objection, Mr. Himo sa Naon ordinary tayo. nga adlaw. Naon tayo objection pero 1 seconds naman lang. So, di na mahuman. So, dire na ta sa kaisa naman ba? So, dire na ta sa conclusion. 7 minutos. Dire ta sa affirmative. Or negative. Paul Alima. Abi nako og si Brad Jerry Laig nagdala og bakho aron iyang ihikyad ang iyang nagbuntaog nga pangatarungan. Apan di man day bakho ang iyang nadala, kundili iya man day balonon ang bakho sa kaparutan. Sa tima nga wa gyud bisan gamay nakaprobe kay hangtod karon nagbarog nga ang singular pronoun refers to singular noun referado sa usa ka hari o ang maong hari mao si Antiochos Epifanes. Ang Roman Catholic Church is collective noun. What is collective noun? Mr. Lae, collective noun is refers to group of people. Ang Roman Catholic Church, grupo sa katauhan na ay siya, na apoy he. Dayon din niyang himan nga king sa ato ba wag yun magkadimao ang iyang proposisyon nganong naningkamot sila nga mangita og mga bersikulo aron gamiton sa pag-atake sa Katoliko. Kay ang ilang magtutukod mao ang mastermind ni ining tanan. Mastermind sa pagsaksig bakak sa ilang isig katao. Gamit-gamiton ang Biblia nga dili mag-estudyo unsa ang konteksto ni ini. Mupudyot-pudyot lang o pila ka mga linya sa Biblia unya atakeho na ang simbahang Katoliko. Nganong diha man mo misalig sa inyong magtutukod nga gibuno man nagbato sa ulo, maglabad man ang iyang ulo pagbasa. Niya amang ko'y medical din he. Pwede mong motomar. Kahit kung maglabad ang imong ulo, di na gyud ka kasabot sa imong gibasa. Mao nang si Ellen Goldwhite sa pagbasa-basa niya ni ining Daniel. Wa gyud siya kasabot. Kay supposed to be og magbasa kag Daniel, naa gyud magpasabot nimo. Sumala sa Mateo kapitulo 24, unsa may giingon Brad Jerry? Paminaw. Versikulo 15. Unya nakita ko ang makalisang nga talan-awon nga giingon ni propeta Daniel nga nagtindog sa dapit nga balaan alang sa magbabasa pasabta sila sa kahulugan ni ini. Si Ellen Goldwhite nagbasa-basa og Daniel kay magbasa kag Daniel need man nga naay magpasabot nimo. Ang pangutana, kinsa may nagpasabot ni Ellen Goldwhite sa diyang nagbasa-basa kag Daniel? Wala nga naman. Gipuno lagi siya sa bato sa ulo. Maglabad lagi ng iyang ulo ug magbasa. Tungod sa kalabad sa iyang ulo, iyang nasaksihag bakak nga ang Katoliko mao ang gitumong. Mao nang mga Sabadista, pangundang na intaon mo sa pagsaksig bakak. Mao bito hinungdan nga nibiya na si Brad Amek. Nibiya na si Brad Stalwart. Napay bagong Sabadista. Tindog tong natin Sabadista nga bibiya na po Sabadista. Oh, ngano?
kay di na sila makaako sa doktrina sa inyong founder nga naglabad ang ulo. Kung moingon mo, personal attack man na Paul. Kung personal attack na, kamoy nang atake siya mo tutukod. Kay kanang pag-ingon sa libro nga naglabad iyang ulo, inyo man ang libro. Kung amo nang gamiton, atake dahil na. Kung 15 nang atake kamo, inyong giatake inyong founder nga maglabad ang ulo, manang di yun mo kasabot, kay need nga dunay mo pasabot kung mabasa tag Daniel, si Elin God, wak may nagpasabot. Nagbasa-basa raman to siya. Tapos labad man ang ulo ato. Ikaw ka maglabad ulo, makasabot ka. Mo na problema diha. Mo na nga wa sa kasabot, pero salamat nga ang iyang pag-angkon nga ang Daniel 7:25 kanang hidiha refers to singular pronoun, refers to singular noun nga referado naghari, sufficiente na alang sa atong kadaugan nga dili na Roman Catholic Church, because that is not collective noun, that is singular noun nga referado kang hari Antiochus Epiphanes. Ipangutana ko siya, absoluto ba kung doon ay mo sa magbalaod katumanan na, nitubag siya katumanan bisan si San Pablo iyan ning akusahan nga katumanan na pod sa Daniel 7:25 kay giusab ang usa sa mabalaod sa Ginoo, ulos ang naa sa Daniel 7:25. Mo na ikasubo Last 2 minutes. nabang kaduta ka og inutil ang imong matarungan nga naman wa ka na makabarog. Ang nakabarog dinhe ang dala natong kamatuoran as imbahang Katoliko nga bisan padaoton ta sa dugayng panahon, bisan ginaatake mi ang kamatuoran, ang nagbuntaog kag kamatuoran sa Ginoo, di gyud mo tugot sa inyong pagpangatake as imbahan nga gitukod ni Kristo og pruiba ni ana sa mga debate. Daghan hinuon ang mamalhin sa Katoliko kay nagkasabot sila nga kini ang gitukod ni Kristo, kini ang nagdala sa kamatuoran. Manang usbon ko, ang iyang balunon karon mao ang bakho sa kaparutan nga wa gyud sa kababarog sa iyang proposisyon nga sayop. Daghang salamat og hinaot nga kaluy-an ta sa Ginoo nga ang mga Seventh Adventist mag-usab na sa ilang kinabuhi nga muhunong na sila sa pagpagsaksig bakak sa ilang isigataw. Kay kundi sila muhunong sa pagsaksig bakak, mauni ang hinungdan nga yudyuron silang tanan sa impierno. Sin o bumisyon na kundi mimutug-an ninyo sa kamatuoran nga mauna ang kahulugan sa gitudlo sa balaang kasulatan. Mao na nining kahaponon ang kamatuoran nagbarog nga bisan unsa pa ilang atake sa Katoliko, makasiguro kita ng simbahan mulawig hangtod sa kanturan kay gipanumpaan ni Kristo et porte impere non prevalebon adversus iam. Bisan pa ang mga ahinte sa yawa mo'y muguba ang simbahan, dili kini maguba nga naman nanaad si Kristo, ego sum pobiscum sum omnibus debus osque ad secula seculorum. Maayong hapon og salamat sa bidlisi sa kamatuoran nga midanag sa atong kasing-kasing. Palakpakan nato ang Ginoo.